Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, ania na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Kamo ba nangandoy nga makaimbento og usa ka butang? Ang mga estudyante sa Philippine Science High School may pasundayag sa ilang mga imbensyon pinaagi sa usa ka media presentation sa Cebu City. Ang Philippine Science High School Central Visayas Campus nagpahigayon og tatak Pisay original na likha media presentation niadtong Agosto 3 sa Cebu City. Tumong sa maong kalihukan mo ang pagpasundayag sa mga nagkadaiyang matang sa devices nga imbensyon sa ilang mga estudyante o alumni. Anaa sa upat ka mga innovations ang gipakita sa maong aktibidad. Kini mao ang multi-purpose interconnected transceiver apparatus, system for assisting visually impaired user, portable water quality assisting device ug aquaculture monitoring device. Ang mga imbensyon na rehistro ubos sa Intellectual Property of the Philippines ug sa World Intellectual Property Organization. Gawas sa pagpasigarbo sa mga imbensyon sa ilang mga estudyante, gisaysay usab sa Philippine Science High School ang kabahin sa ilang scholarship ug miauhag sa mga kwalipikadong itinunan nga mo-apply isip Pisay Scholar o moeskwela sa Philippine Science High School. Philippine Science High School is opening its doors for grade 7, school year 2023 to 2024. So, application is available online. They just have to type nce.pshs.edu.ph. So, all the requirements that may be needed may just be uploaded there. Ang Philippine Science High School usa ka attached agency sa DOST nga nagtanyag og taas nga kalidad nga STEM education ngadto sa mga tinun-an nga adunay talento sa science ug mathematics. Ang Philippine Science High School Central Visayas Campus ana mahimutang sa Talaytay, Argao, Cebu. Alang sa Mayong Balita sa Cebu, ako si Juju Impuerto. Ani ay good news nga nadawat ang Siquijor Provincial Disaster and Risk Reduction Management Council. Kundiin sila gipasidunggan sa Gawad Kalasag Award. Atong susihon ang award nga ilang nadawat. Human sa napulo ka tuig nga pangandoy og paningkamot, nakabot ra gayud sa Siquijor Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office and Council ang ginaingon nga prestihiyosong pasidungog gikan sa Department of National Defense ug Regional Disaster Risk Reduction and Management Council sa Region 7. First of all, I would like to congratulate, to commend our council for their achievements and accomplishments for the past years. Secondly, for our budget proposals, this will somehow prepare us from calamities and from geopolitics. Niadtong Hulyo 29 gipasidunggan ang Siquijor PDRR-MCO isip fully compliant regional level alang sa Gawad Kalasag Seal for Local Disaster Risk Reduction and Management Councils and Offices atol sa culminating activity sa National Disaster Resilience Month nga isaulog matag Hulyo. Kung gugay na mong kalipay nga nakadawat ni ani nga award from the Office of Civil Defense kay for 10 years nga naako ani nga serbisyo nangandoy gud mi ana nga award but lisod gyud kaayo siya makabot. At last nakuha na gyud namo with the help sa mga tawo nga kapalibot namo from members of the council sa ato ang mga galingkod sa panggamhanan nga walay puas nga pagsuporta. Ang Gawad Kalasag kun kalamidad at sakuna labanan, sariling galing ang kaligtasan, mao ang nagunang tinuig nga pasidungog alang sa pag-ila sa ilang mga paningkamot ug malampusong implementasyon sa mga programa ug advokasya kalabot sa Disaster Risk Reduction and Management or DRRM programs and advocacies. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, ako si Rizali Anding Caligo. Excited na ba mo kabuoton ang inyong mga travel goals? Ang Bohol nagpahigayon sa ilang 11 Travel Expo sa tuig 2022. Aniya ang mga highlights ni ini. Malampuson nga gipasiugdahan sa Bohol Tourism Office ang labing una nga Bohol Travel Expo. Tulo ka adlaw nga pamaligya sa Suroy Bohol ug luling hayaw pawala sa tensyon. Ug sa mas napaluag nga lihok sa mga tao, mas lapad ug mas bibo pa nga Travel Expo ang gisaad nga sunod nga organisahon sa Kapitolyo. Gitanyag sa Bohol Federation of Travel and Tour Operators, Bohol Association of Hotels, Resorts and Restaurants ug sa Kapitolyo, ang Travel Expo naglatag ngadto sa kalibutan sa
gipabarato o gipasayon nga suroy og pagbakasyon sa mga hotels, resorts ug mga inila nga bag-ong Forum Park Fitness nga mga destination. Gilantaw nga ang sa pagpabakod sa ekonomiya nga gipalukapas pandemya, ang Travel Expo tuyo nga ipaila og balik ang mga suruyanan nga napanindot ug napalagsik. Bisan sa kaapiki sa panahon sa pagpasiugda, wala magtuo ang mga organizers nga ingon na ni adto kasadya. We're surprised yun, no? With a limited budget and time and with this grandiose participation sa mga tourism players and stakeholders, the plan for the next year's event will make it big na. Desidido ang Department of Tourism ug Agmuhol nga ipabalik ang kabaskog sa kalihukang pangturismo, agi og pag-anunsyo nga nahikyad na usab ang mga bag-ong luto nga produkto nga gitanyag sa misalmot sa Travel Expo. Ug alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Dito sa Negros Oriental, ready na si Roy Lumutan aron i-share ang iyang maayong balita. Kapin sa usa ka libong molupyo sa barangay Candabong, Manhuyod ang nakapahimulos sa laing-laing serbisyo sa gobyerno sa gipahigayong serbisyo caravan didto kaniadtong August 2. Usa ni ka aktibidad sa Negros Oriental Task Force to end local communist armed conflict na naglangkob sa nagkadaiyang buhatan sa gobyerno apilang Philippine National Police. Nakadawat og libreng tambal, binhi, tsinelas, school supplies, bugas ug food packs ang mga residente sa barangay Candabong gikan sa lain-laing ahensya sa gobyerno. Duna sab libreng COVID-19 vaccination, alot, manicure, pedicure, masahe ug enrollment alang sa mga tinunan sa elementarya ug high school. Si Kapitan Benji Cagente niingon na nagdala og daghang kaayuhan sa ilahang lugar ang maong kalihukan. Daghan kay sila mga programa nga kayuhan nga gipaabot katong mga tawo nga nakatalikod, so makita po nila nga maduol pud sila sa mga PNP. Ang maong kalihukan nagpakita kung unsa ka matinud-anon ang gobyerno sa panerbisyo sa katawhan. Mao ni tinuod nga serbisyo sa gobyerno, dili natutuhuan tong gikan sa mga NPA nga ilang giingon naa sila gobyerno. Nakita naman nato during sa Typhoon Odette kinsa may nitabang ninyo ang atong gobyerno sa Pilipinas. Ang kining inisyatibo sa gobyerno magpadayon aron mapakita sa katawhan na ang kalinaw ug kahusay makab-ot pinaagi sa paghatag og serbisyo sa katawhan. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini si Roy Anthony Lamotan. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa mayong balita sunod simana. Alang sa dogang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, andam nga mohatod kaninyo og maayong balita sa Central Visayas.